Ang gihisgutan ni Hesus, mga igsuon, mahitungod ni sa pagka-propeta, mini or tinuod nga propeta. Kita sad nga mga tao, binunyagan, nakaambit pod ta sa pagka-propeta sa Ginoo. So doon na sa panahon nga kita mahimo sad tang mini or mahimo sad tang tinuod nga propeta. Kumusta man mo, unsa man mo, mini mo o tinuod nga propeta? Tinuod. Mailhan ko no na, pinaagi gyud sa atong bunga. Nabitay ng utana nako nga kuan mga dalaga. Father, unsaon pagkahibaw nga mao ginay right person nga himuong bana? Ako day siyang giingnan, mailhan man na siya day sa binuhatan. Siya unsa man nga binuhatan, nako basta nindot gani nga banahonon kanang matinud-anon unya moonong gid ninyo kanang di gyud mohangyo og premarital sex, maunay tinuod gina nga banahonon. Ingon sa tong naminaw nako nga mga dalaga, ay kaburing. Awa mo kaji. Mga otro sa sila, nangita sila tarong nga tao nya, sila day mismo mga buangon sad. Ingon sila nga, bayon ako, kanang di gyud mo hangyo. Ingon sila, uy, kaburing. Buring ko no. Lain na. So, karon panahon na, daghan kayong mga mini nga mga propeta. Apil na taniyang sigig simba. Nga naman, tungod kay ang kalibutan, nagtudlo gyud og mga buhat nga sukwahi sa buhat sa Ginoo. Si Abraham nagpakita nato unsaon nga mahimo gitang tinuod nga propeta. Matod pa sa Ginoo niya, buutan man kay ka, gantihan ti ka Abraham. Ni siya da, wa na nay kapuslan ng ganti Lord oy, kay wa man sa koy anak, nya tiguwang na kay ko. Ana, unsa pa may kapuslanan ng ganti? Anhi lang na nako ihata ganing akong ulipon si Eliezer. Ingon dayon si ang Ginoo, gawas ngadto si imong balay, niya paggawas na niya siyang balay, ingon siya hangad sa langit. Paghangad niya sa langit, kita niya dito mga bituon. Siya ipha kuno na mga bituon. Niya di man siya kaihap, daghan kayo. Siya ingon anak kadaghan ang imong kaliwat. Mutuo ba ka? Niya unsa gito gisulti sa unang pagbasa? Mituo si Abraham? Wa. Nituo. Pagtuo na niya, gihimo dayon siyang matarong sa Ginoo. So ang tao di ay nga tinuod yung propeta, una sa tanan, mutuo gyud sa pulong sa Ginoo. Mao jud ay number 1 ang pulong sa Ginoo. Nay nangutana nako, Father, kana bang tao nga may lang sa sulti pero wa sa buhat, sama pananglitan sa pari, may lang muwali pero wa sa buhat, unsaon man na pag-correct, Father? Nakuadtos obispo. Siya niya kung ang obispo utrosad, may lang sad sa hunahuna pero ang buhat wa. Nakuaw. Anha na gina makoreksyonan sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo maoy mo husay sa atong hunahuna, sa atong gipanulti o sa atong binuhatan. Mao ra sad na ang atong buhaton ang pulong sa Ginoo. So pananglitan ron, mag-away mo. Imo barong bana, mag-away mo. Imong bana sugarol kaayo. Nya ikaw sad yaw-yawan kaayo. Kinsa may muhusay ani ninyo ron? Ang pulong sa Ginoo. Unsa may pulong sa Ginoo? Ingong Ginoo, way sugarol nga makasud sa langit. Patay bana ni mo diha. Nya ningon man sad ang Ginoo, kinsa tong maghingag, buang, kuanggol, tonto sa iyang isigataw, maadto sa impierno. Di wa na. Ikaw ang yaw-yawan, muhilom ka. Siya sang sugarol, muundang. Kana kon maminaw sa pulong sa Ginoo. Unya kung dili muundang iyang sugal, ikaw nga yaw-yawan mo, padayon day ka, nga nakadungog man ka sa pulong sa Ginoo. Di na lang sa kang padayon.
bahala nagpadayon sa siyang sugal, ikaw di na ka magsigi og yaw-yaw. Karon aning paagiha, mahimo na kang maayong propeta. Kaya ang imong binuhatan ming kuan naman, ming haom naman sa imong gituuhan. Ug mao na ni ang posibleng makasulbad sa pagkasugarol sa imong bana. Kaya mo ingon man to imong bana, ako wag ko magtuo kaning asawaha mo undang ni yaw-yaw kay portigid ni kayaw-yawan. Nya karon nakaundang mag-isa siyang yaw-yaw, ako na bay di kaundang aning akong sugal. Mo undang pud to siya. Matakdan ba? Mutuo mo ana dili. Dili no. Mao na yaw-yaw ya po magpadayon. Yaw-yaw yun. Aka na mga anak, pananglitan mga anak, tapulan kayo. Nya ikaw sa ginikanan, sige sang kasuko. Wa matod pagyapon sa pulong sa Ginoo, wa magitaong tapulan nga malangit. Ang tapulan adto magina sa impierno. Unya, ang kasuko matod pa ni Kristo, ang kasuko sad makapa-impierno man sad. Mao na minaw kas pulong sa Ginoo, din aka masuko unsa may buhaton ingon des Kristo, pakana ang gigutom. Kinsa may kasagaran nga gutomon, ang magangkugihan nga maglungag man to ang tapulan. Di karon nakakita na kag meaning siya niya nasay akong pakanunonay. Tuma na sa rumpulong sa Ginoo ani. Wa pa gyud mangmata, pa gyud mamangon. Murag mga sakristan ba di kabagting ikabuntag. Pakanunon gini nato ron. Pakanunon sa ngatog ra ba in taon ni. Himsog kay ni roglawas ron kanon nato. O di malipayon kang mupakaon kay nakatuman kas pulong sa Ginoo, wa na ka magunahuna sa binuhatan anang taong imong gipakaon. Ang importante ikaw nakatuman sa pulong sa Ginoo. Para nako mao ni ang labing importanteng butang nga atong hunahunaon, ang pagtuman sa pulong sa Ginoo. Ug dinhi dapita ang tao sama ni San Vicente Ferrer, sama sa mga santos, mahimo na gid tang kanabang maayong kahoy ba nga ang atong pulong, ang atong titulo naagid sa atong mga bunga, sa atong binuhatan. Magunsa magpari prasnako, may ning paria kay sikat kay ni. Unya ang binuhatan, kumusta man? Bisan pag ang tanang tao sige nagpakpak nimo, pero ang imong binuhatan way maayong bunga, di na maayo. Nya unsa may bunga nga daghang mga tao unas tanan sama ni Abraham motuo sa Ginoo. Kana bang ang atong buhat makapa-inspired sa atong isig katawo sa mga silingan sa pagtuo, pagsunod sa pulong sa Ginoo. Magunsa magsigig pakpak nimo ang mga tao pero anha ra gid sila motuo sa imong pulong kay believe kay sila nimo pero wa nay labot ang pulong sa Ginoo. Mao nay kuyaw kayo. Pero daghan kay motuo sa pulong sa Ginoo tungod sa imong binuhatan, congratulations. Sabot ana, may kang kahoy ang imong bunga Diyos nun. Pero kutob ra nimo, mura kag kahoy nga dautan nga ang imo sang buhat dautan. Narabay daghan kay karon pananglitan kanang mga kuan di ay kanang mga pasaylo lang tano kanang mga atong mga igsoong pipila ba nga mga politicians. May kay musulti, pero ang ilang gisulti nagpabilib sa ilang kaugalingon to the point nga nagfaction na ang atong katawhan, nagpartido na, unya magdumot na sila maayo hangtod na lang sunod eleksyon di na sila maguli. Nya muuban ra ba sad tang mga kitang mga katawhan, mukuyog sa taba, madatas ilang kamaayong musulti to the point nga wa na nangabungkag ng atong panaghiusa isip nasod. Nya moabot ang panahon nga mahuman ang eleksyon, way mosunod sa resulta sa eleksyon. Ang nakadaog ray mosunod, pero ang napildi magsigig supak, magsigi og kanaganing yaw-yaw. Luoy kay taana, no? Batia gyud. Usahay ra basad maapil ra basad mi taong mga pari, no?
pabura basan mi og mga politisyan, iwali pagid namo ang among pagsaway sa laing politisyan. Prophetic man sad Hinoo na, pero makaguba na gani sa relasyon, nya perti na yung gubaa, magdumot na ta, mafaksyon na mga tao para nako murag dili na muhaom sa pagpakamatay ni Kristo. Si Kristo nagpakamatay sa cross aron mahiusa ang kaaway ug ang mga higala niya. Ang iyang kamatayon sa krus maoy nagpahiusa sa tanang katawhan. Maunay pinakamaayong bunga sa kinabuhi ni Hesus ang pagpakamatay para sa tanan, dili lang sa mga buutan hasta sa mga buangon. Sama nato ron nga nanimba. Mao na ato sana siyang sundon. Na nindog na ta.